Abot ako. Lapit to. Adto ko to sa punuan sa mangga. Yung. Oh, Oh, asa man ka? Han. Adto ko. Nako adto dito, Han. Diri lang ka ayo lang pag-uban kay kanang ako tong kanang adtoon dito ang atong kabaw dito gihigot sa Di mangga. kabaw nga, wa man tay kabaw no. Unsa ka nagalimungaw? Nako gipalit kog kabaw. Nipalit kog kabaw ni Taysiyas. Ano palit kag kabaw? Palit kog kabaw Ano han mo niya. pay bawa ana? Kinihan kay ako lay bahala dito, han. Ikaw diri lang kanya. Ni kuan maglungag ka diri. Unsa? Magluto ka. Uy, ayos nako iki. Naa tay sabot karon. Nalimot ka? Magay nisod na ko Unsa diri. na kay sayo pag ayo oh. Sayo pwede eh. Magdali didto ha. Magdugay-dugay sad ka. Magdali ko kaya usar na karon ang atong kuan ba? Ah, oo ka. Usa ka lang, usa ka adlaw, usa ka raw niya. Nya, balik dayon. O Ay, balik pagdugay-dugay dito. kabalak dili. Usa man ka, eh. Lakaw na pag aron mo. Kuan na. Relax, relax diha niya. Ibalik na ko kanlan humot ka kanang nabang ma-impress Lagi, ka ba lagi, ayo lagi, ba ha? lakaw na, lakaw na. Sige. Ah. Bantay dugay ha. Dali na lagi ko, balik ko dayon. Kadugay ba ning buyong oy? Ganyan ra ka nagpaabot diri, wa jud naubot. Tanong lamok diri, pagtipan daghan nag lamok diri. Mun ah. Daghan na kay tag mga puwa-puwa ani pinaakan sa mga lamok. Love, saan ka nga? Nagyaw-yaw man ka ikaw raw sa diha. Alam hindi magyaw-yaw. Dugay kay kinaabot. Sin taga niya, musta tay mong asawa to? Ala, may problema. Ako rang gibilin dito. Ako rang gilawgan og maayo para dili ka mapansin. Ay, pamakan ako sa lamok oy. Kay, kuha para batag 5 ka rahon eh. 5 ka tawo. Dili ko na to. Plasto lang. Plasto. Alay, sige, 5 ka raw na lang. Baka raw. Nga. Basta nakasunod dahil mga asawa. Ato ay dito sa mua, akong gibilin. Nya, sa man ready na ka. Oh, labi oy. Nya, naligo na ka. Oh, naligo na ko. Katulo sa usa ka adlaw ko maligo. Ay, humot kay kung pakitin. Ay, kapit na naman ka diri. O, diri to sa ilang. Oh, masabi na to diri to. Sumusunod ka diha. Oh, sige, una dito. Dali sa ka. Dili, dili. Ikaw rin ka. Dali. Pagpuro na sila. Kadugay man anong tawhana. Asa man ni siya? Eh, bong naghinam-hinam na taparte manong dugayan na abot. Asa ka ni siya? Uy, Mars, Jisa! Mars! Uy, Mars! Diin man ka, uy! Na ako'y giikuan to na kanang gihapit ka diyot ba? Aw na akay gatos. Ikaw na lagi, naginusara lagi ka diri. Nagwot lagi ko sa ako ang bana mas. Eh, wa man. Wa pa jud abot ganin na lang ginuwat ato niya. Eh, Kay mao na ka. Ang jud. Lingkod sa Mars. Wala eh, wa may lingkod. Ay, lingkuranan Mars. Eh, Sahalan nang lingkuranan bag-o ko nang gi-order karon Mars. Paasa man nimo akong Sige lang lawas. good Mars. Mars, eh nga, pila ra man taon ni kusog ano? Ay sus, Mabalik yan eh. Mars. Lingkod sa dinha Mars. Eh. Unya na uli mag istorya na sa tang Mars. Kanang Wala lingkuran ang tarong, Mars. Mao na jud amo lingkuranan diri Mars kay baon na baya ka bago ba na namong in-order Mars. Nya naghuwat lagi ko nya nang uli ning nana kong bana Mars kay wala ko kay istorya istorya karon Mars. Nya, naghuwat ko ato kay mag kay baon na ka magjugjug. Jugjug, ah. One round ra hinuon. Ah, one round ra din, One Mars. round ra naghuwat ko niya eh. One round na meron. Ako, ah, Mars, five round. Ah, grabe hagod ko Mars. So noon, pero kami noon Mars kay sa usa ka semana kay katulo hinuon ni Mars magjugjug ah. Ya kami, Mars, sa usa ka semana kay kalima gihapon mi. Wala. Yaya, gud ka, Mars. Pero medyo di ay ka, di gid ka maugahan, Mars eh. Di kay lamion ba kani kani lang gi lamion ta permintihon jud ta, di ba, Mars? Tinuod jud na Mars eh. Paingon jud ko ana Mars. Eh. Ganahan ko sa kumbana Mars. Sus Mars, mabasa jud ka tibok lawas Mars. Oh, tinuod jud kay na Mars. Hindot jud kita kay na Mars sa kana. Mabasa jud ka ba tibok sa tibok kadlaw? Tibok lawas. At tibok lawas sa tibok kadlaw. Nga Mars. Sabi mo ra makakbag-ong nakuan na. Oh, bago jud kay Mars. Wala eh, sa noon mo ay nanbuhok ang batong Mars. Wala ikaw jud Mars. Ato ra na Mars, basi mo share pag kasi mga Ay, amiga dili, na marites. dili, dili. Sabaan na eh. Na, mo jud Mars. Nindot, nang kuan Mars no. Ano sa inyong gusto ka na? Lights on or Uy, lights nindot. off? Off jud Mars. Ah, ginahan ko Ganun lights on. Makita ang mga bunti ba, mga kagid-kagid. Mao jud. Kay para makalikay, matila ka. Ikay, ano ba? Nindot na ko. No. Ang bana Mars na mag lights on jud. Oh, kay para makalikay ka. Na nya, ganahan kag kuan, Mars, kanang ingon nila nga dog style. Oh, ganahan kay ko ana, Mars. Uy. Ganahan kay ko ana, Mars. Muta ka nang patakot-tago ba? Yada sa kalibon na. Mao jud, Mars. Ay, nindot jud inang Bata man kadungog ka. Ah, wala eh. Nindot sa jud inang ingon anak, Mars, no, mga adventure ba no kaayo no. Nindot mo lang, Mars. Kilig ko. Ayaw niya na, Mars, ba? Wala man kay bana, Mars. Kisa man ka jujug aan nimo kadaghan nga wa man kay bana. Ay, abi na ko nagisgot ta sa imong bana, Mars. Sa ako laging bana, nagisgot ko sa akong bana. Ano, nagisgot mo ko sa imong bana. Ay, kawa, ayaw ni mo, Mars. Ay, usa, kuha mo sa akong bana, Mars. Di, ingon mo ko ka nga. Ha? Nakita mo. Nakita mo. Mars. Ay, di na ni mo. Ayaw, Mars. Sa Mars, kay bulak ko na ko, Mars, ha? Nako sa ko kailangan ko ikaw ulit ko kita.